Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi, kaninyong tanan di ano. O karon di ay mag-upload na sa taong unang anim ni atong sugilanon, unang adlaw sa mga aso ni Kuya Goliath, episode 1 ta, road trip. Oh, unang adlaw ni siya karon, nga mahumanis siya 1 week. Lagi adlaw na ta, wala na ta magsinima na kay idugay. O karon no, atong sugda na ang unang anib ni atong sugilanon, unang adlaw sa mga asin ni Kuya Goliath. Road trip, ug di ta maglangan, ato nang sugda ning atong sugilanon. O salamat kayo sa inyong pagkananayang pagpaminaw, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hinaot nga man nga mo ning dramaha, road trip, episode 1. Di ta maglangan, ato nang sugdan ang mga asoy ni Kuya Goliath. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkananayang pagpaminaw. Mga bata! Amen ni Kuya Goliath! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masundan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Goliath! Sige! Panglingkod mo, paliog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Goliath ninyo! Paminaw mo! Mao na istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan nga bata, malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni Tatay Mutuman. Ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kabutanan? O iniya kita sa bagyo na tong aso yung mga bata. O niya, sinuwat ni Ate Matet Marion Kabudlan ha. Ang atong asoy karon mga igala, sa dili pa nako kanda na tong asoy, ato sa pasang mga mustahon ni mga tao nga ang ito mga mustahon, ang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer Omega Plus ug sa tanang mga tao ni Cap Ray Marimo diha sa Bien Unido Bohol sa tanan nato kaigsuonan nga namati na to karon sa Kabisayan ug Mindanao ug sa hapit sa Nueve makita tanan niyo diha sa patupat ha kini ubos sa pagdapit sa atong pinalanggang former mayor diha sa Barili si Vice Mayor Julie Flores. Magkita ta sa drama na to Langit Kakilat Ko. Magkita ta ninyo din ha sa Pizza 9 sa Disyembre na mga bata mga kasama. Kundi sa Pizza 20 adto ta sa Lutupan Das Lutupan sa Don Andres Soriano. Magkita ta ninyo din ha sa drama na to Pizza 20 drama nga naguluhan Langit Kakilat Ko. Ako itong pang klaruho ng sponsor ang ato ng konsihal din ha, si Sir Arnold Konsihal. Sir Arnold magkita ninyo diha si Sir Arnold Konsihal mo yung Konsihal Arnold mo yung nagpadrama na to diha sa DAS. Ang iyang mga kaubanan. Ako itong mga yun ang ilang kuhan. Basta magkita
ninyo diha. Pinagi sa ato asang pinalangga ninyo diha nga basta tornado Kuya Nick Pipito. Umaw na diha. Anda na din ha, basin mo anak si Kuya Nick, magkita ta ninyo. Okay mga bata, niya kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo nga naguluhan. Road trip! I just wanna live my bed. Felt like picking up my phone to live and miss it at the tone. Cause players swear I'm not counting eight. Boys! Hello! You're so loud! Wala ko makasabot na akong gibasa. Pwede hinahin sa tao ng volume, B. Pwede. Hinahin ba? Kahinay ba? Hinahin, oy! Kusog ka, ayaw makanta pa dyan mo. Mura ka nilag cellphone uti. Hamo mo yung pagkanta ni mo, i-blame nga nung huwag ka makasabot sa mong ibasa. Oo gani. Nga lang yun nga, no kag IQ. Pero- pero nga- Dagan sa ilong. Pero, kining, ngano ba nga word bang ka, little sister? Ha? Ay, nerd. Ha? Kamantay Ang ka imong ba? gisulti, bro. No, okay IQ? Oo. Abi nimo tumpak yun, tumpak. Abi nimo kini nga atong manghod, ako manghod. Lugyog IQ. Ang iyang utok nasa iyang lapalapa. Hoy, maikog sad ka, no? Ikaw ang angay mauwaw. Kung sa IQ naman lang ang hisgutan, mas may pa ko nimo, no? I'm not like you, nga gagmay pa kay grado, pulos pa sang awa. Agoy. Mao ba? Unya nga naman nga sa inyong exam. Ikaw man ang pinakauwahi mahuman, ha? Sa akong nahibawan na ba? Ang mga mauwahi o gawa sa classroom, mo to mga bright kuno. Pero, Mga biki. mga biki. Pero nagliso di ayaw, wa mahibaw kung unsa gyud ang ilang answer, ha? Aber. Ha? Mao bitaw nga wa na ta kaabot sa bus para sa atong field trip, di ba? Oh, let me remind you, anak sis, okay? Sister. Lo, look at diha. Bodi ay. Bitaw, dalita. May galing kay always ready to the rescue ni si Jack. Ang akong oldie but goodie nga auto. Mau. Imo gining sa Jackie. Ako gyud ha, ako gyud. May lain pa ba di ay? Oh, sige na, sorry gani. Oh, okay na, ha? Sorry, Bogi, ha? Oh, I admit ka, naglisod ko sa exam ka kanina, maong nadugay ko kuman kay wa man ko maka-review gabi eh. Kay unsaon na may usa ka tawo dia nga kusog kay mipatingog sa iyang speaker gabi nga as if may concert sa tibuok bay. Oh, what? Ako na sada ini? Lagi na lang ako. Kibawag yung ka nga kusugay ko nga mong pabuli mong music, ha? Di, wata ka maminaw. Simple. Taba diha, may lag ikaw. Ops. Okay, ha? Gusto na mawanan yung lalis. Dura ka nimong maragsuon, mag-away pagi mo. Kung di pa ta mo mga igagaw, sus, pangdukol ta mo. May gani kay, only child ko, huwag ko igsuon. Kailangan si Jack, siya lang akong bro. Bitaw, no? Murag tao imong treatment ining Jack. Of course. Ay, wait. Kini ba si Jack? Imong gi-check? Imong na-tune up? In good condition ba ni siya? Kamasin pa kining di takabot ining kalakiya sa atong destinasyon ba? Usaom nagpag-tune up ni Jack na nagdali-dali naman taga niya. Nagplano og last minute na. Pero, Jack bro, Jack, bro. kaya naman kaya ni mo ni, di ba? Hala, Hala. Oh, see? ka. Ha? Dito bag siya. Pang sit back, relax, kay layo pa ta. Pero, dool-dool na lang. Ay, sige na, ang kuno na ako nga ako ning sa ako nga nung naingon init ha. Ay, salamat taon. Praise the Lord. O sige, aron way away. Sige, padayon mo sa inyong pag-jam diha. Nga ilisin na inyong music. Uy, karaan na kayo nakanta ha. Wala lain, anak. Karaan ay, ha? Ni ay mas karaan ay.
Tanawa, ha? Ha? You to me are everything. The sweetest sound I could sing. Oh baby, oh baby. Oh, timpa ha. Kaliot. Bugi, murag nasaag ka. Bitaw kas. Murag nasayop mong kagliko atong last intersection. Correction. Di lang siya ang nasaag, kundi kitang tulo ang nasaag. Ha? Bitaw jud. Ha? Murag nasaag ta. Nasayop kagliko. Hala. Usaon nga wa makay fokus-fokus gud sa daan gud. Palpak na sad ka. Wow! Hala ka Kasi dud. palpak ha? Ako rin nagtudlo na ko asa muli ko. Ha? Ikay nagtudlo kung asa muli ko. Yung kam straight. Ay sus, di mo ikaw nasayop. Ikay palpak. Ha? Nga nung ako. Nga abi ba na ako gug sakto ang direksyon gud? Hay, unsa naman yung lugar ha? Hala, basin ang tungoy ini. Zimbabwe na. O basin, North Pole na. Uy, paitan ninyong duha. Uy, naka-afford pagid mag-joke diha. Hala. Unsa naman ning dapita? Hapit na ba mo gabi o? Bitaw na, asan ka ta sa? Oh, uy. Ano gud ni? Ops. Jack, ayaw rong oras ha. Please bro, don't do this. Kas, naunsa man yung auto? Come on, babe. Imo jud ning sa, Freddy. Imo jud ning sa. Jackie. Come on, drive. Ops. Hindi mahimo. Kaya pa ni mo, Jack. Come on. Ay! Ay, Oh, hala. Hala. Wa na. Surrender na gid si Jack. No. Patay. Hay naman tang dapita. Oh my God, giliputan man ta. Tagas kaayo nga mga cornstalks. Cornstalks. Oh, English yun kay corn. Umahan. Ni atas sa umahan sa mais. come on, Jack. Cornstalk. Jack, come on. Wala yun. Di na mo start. Sa man ita bukas? Wala siya kumoy bahog na no. Wait, atong i-check. Uy, sa man ikaw tuha, uy. Mura pag bubuto. Uy, yan naman yung makina ini. Mura man nagkabuto nun. Why did you do this to me, Jack? Why? Bugi, ang saan naman lang nato ini, Ruin? Wako kay ba? Pero ako'y bahala. I got it. Ikay bahala, kami ang kawawa. Mau ba? Jack, why did you have to die on me? Unsa naman ni Uy, Bugi? Sana bugi. Push more! Bugi, sad Uy, mawa akong poison tungod nimo. Kano sa man nimo andar og balik imong auto? Ngit-ngit na o. At lang. Wako may bahog. Usay na daot ini. Time para good bugi. Magklaruhe ra gud ta. Nganong wa man nimo ipagawas ang imong toolbox? Aron magamit ato ang mga tools ug maayo nato kung sa may depekto ini ron. Ato kuan kining Answer me. Kuan manggod wa magkukoy toolbox. What? Patay ka diya dong. Ngano mo man itawag kay toolbox? Di ba driver ka? You should know the essentials. Bugi taon. Matag sakyanan doon na ginay toolbox. Unya, kini magyapon ko magkamaong mo troubleshoot me. Magkamaon ko mo drive. Maong kung maguban ko, maabilis dan. Aw, tawag lang din ko mekaniko. Ha? Ay. Unya nag-driver pag ka ng kalaki, ha? Ha? Unya, ganun ka flashlight makaganina. Ako lang kong gi-check ang mga parts kung intact ba. Nya akong nag-pray over ko so that the miracle will happen. Oh, Basin pa mo andar. idi wow. Yan, ahibaw kag unsay mi andar. Unsa man? Imong stupid brain. Ah! So, Stupid brain. saan naman ito ni? Ha? O saan may itong buhaton? Ay, I have an idea. Naugan ako. Mag-atang tagla ka ng laing sakyanan ba nga muagi niya muhitch ta. Unsa? Jackie? Kaning,
Ay, Pila ta ka oras, sige tukmod, sige magtukmod sa auto. Bantay bago kag Duot. naaylaing sakyanan mi duot, agi. dili na Diba? tukmod duot. Duot lang kita. Oh, duot lagi. Pag ako nagduot, kaya ako may nagdrive. Tawag mo, sige lang magduot, pila na ka oras. Dili tukmod. Ay, Ay, Jojo, tabangin me. ay, Another stupid brain. ay. Ang maayo pang buhaton nato, no? Usbon ako pagsulti, ha? Ang maayo na itong buhaton karon, mangaon. Ganina rin tao ko gigotom. Kaya na, good idea. Di ba, Jackie? Malit mo kag snacks, ganina, o soft drinks. Di, pagkawasto kay mga onta. Oh, nipalit pero Pero unsa? unsa? ako mang nabilin sa convenience store sa pagdali-dali ganina. Unsa! Ang butan nga bata, malipay na tulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! At ang inyong mga bata, Martes ang sumpay sa kung aso ninyo ni Simonao na nga naguluhan. Road trip! Di nilang sa mga aso ni Kuy Gulyat kinitara dalit ka na to sa RMN Drama